sige tagkabati ani nga ayaw paghukom. Mo na giingos Ginoo, do not judge. Inyo ba ning gituman? Sige, lingiyay mong tupad. Ing na wa ka maghukom sa imong bana or sa imong asawa. Wa kay judgment. Ang paghukom dinhi mga igsoon, ang pasabot anis Ginoo, kana bang atong pakasadon ang atong isig katao. Mao na ang hukom, duha ni ka klase ang hukom, negative o positive, affirmative o negative. Ang hukom ipasabot sa Ginoo, ayaw pakasada ang imong isig katao. Kay kita kusog kay tang mo hukom nga sad-an ang atong isig katao nya, kita ragi tarong. Murag para nato ba, murag kita mo itarong nya ang atong isig katao mo isad-an. Ana bitang magpatambag nako, moingon dayon pader, gibinuangan gyud ko sa akong bana, nangabit siya pader, ako nagtinarong kay ko niya, siya nangabit. Nako siguro jud kang tarong. Siguro bagyo kang tarong, oh pader, wa jud ko magbinuang, wa jud ko mangabit. Nako, mao ba? Nya, wa na nimo yaw-yawi imong bana. Sana sa kay mayaw-yawan pader kay badlungon man kayo. Nako, nya kanang imong yaw-yaw niya tinarong din na. Ana, wa na nimo siya maawaya, kanang wa na nimo tinggi. Siya naasad pader mag-away man gyud ang banag asawa. Nako, istorya. Kadaghan na nimo siya gihukman nga bati nya kay ang silingan nagsige maghukom og positive, gasige magingon, you are the hero of my life. My life is complete. If I think that I am at your side. Mga inana ba? Nya ikaw gasig kag yaw-yaw, sa ato pa nakatampo sa kasiyang pagka balhin ngadto sa silingan. Muna ayaw dihag binuang. So ayaw pag-ingon nga ikaragi tarong nya kanang imong sigataw hiwi, nakatampo sa kaskahiwi. Nya unsa may gisulti ni Kristo, ingon siya diri, ayaw pangambisyon nga kuhaon nimo ang puling sa mata sa imong isikataw nya ang imong mata na ay troso. Unsa may timailhan ang atong mata na ay troso? Hibaw mo gonsa? Grabe kayo, no? Ang ato isig katao ko, no? Puling. Ang ato troso. Kadako ng troso. Siya kuhaaw sa ng troso sa imong mata aron makakuha kas puling sa imong silingan. Yaon sa man ay pasabot ana. Sabot mo. Ikaw no, lingay mo tupad. Nagsabot ka na. Ibutang din ang troso sa itong mata, kadakuan ang troso. Saan pagkabutang? Puling, pwede ang puling. Gamay ko kayo na itong mata, troso pati dakua. Ibutang sa mata. Mao ni ang mga pasumbingay ni Jesus nga nag-emphasize nga kung ang imo ganing makita sa imong isig katao, ang iya ng bati, pasabot ang imong mata, buta, di nakakita. Kay kanang atong kinabuhi naagi ng bati og nindot nya, sa tinud-anay mas daghan ang nindot nga naa nato kaysa bati. Kanang bati gamay ra gyud kay na mura na siya kanabang usa ka banpi para pareani ba kani kaning hapin puti man puti maning hapin, butangan nagtais iring diha usa ka buok diha na ba kanabtang basa-basa nga ta ana diha ba, pero ari ra diri dapita usa ra gud ka kuan ana. Unsay akong isulti sa nagbutang aning hapina, unsa man ka nganong gibutangan man nimo hugaw nga hapin, hugaw nga hapin, pero ang katuragong porsyon na mo inaa, pero ang the rest porti limpyo ha nya. Kung di nako kakita sa kalimpyo nga dako kaayo, katurag yung gamay akong makitaan, buta di ay ko
Nya kanang troso kung ibutang na nimo sa imong mata, wa na kay makita troso, iana nimo wa na. Kakuha na mo? Ikaw na bilingi ako ng imong tupad doon sa imong makita, ang nindot o ang bati? Sige. Bati. Para ko na ng imong anak, imong anak, ni suyop. Drugs ba? Ni suyop. Kung sa imong makita sa imong anak iniguli, bati o nindot? Naitroso. Naitroso imong mata. Pag uli sa imong anak, makita nimo nga ang iyang naong liwat sa imong naong o sa imong bana. Nya bati day kag naong. Nya bati day nagnaong imong bana. Nya kana imong anak, kombinasyon man na ninyong duha. Di ba? Mo na una nimong makita. Liwat ni nako, liwat ni sa akong bana. Ana. Kanang iyang pagsuyop, gamay ra ng bahin sa iyang kinabuhi. Ang kinatibukan siyang kinabuhi, dako pa kaayo ang nindot, liwat nimo. Ikaduha, makaginhawa pa, makalakaw pa, kumplito pa, o nga risa tiil, kumplito pa. Kadakhanan ng nindot, dili siya paralyzed, dili siya amang, makasulti pa. Gani, pag ingon ni mong diin kagikan, gisinghagan ka, pisti ninyo, atay biya ninyo may pa kaing mulitok ba? May pa kaing mulitok. Ana. So makita ni mo nga wapas siya maamang. Nya, di na nindot. Adto ra jud ka sa word nga iyang gigamit, pisti, atay ninyo, kajutay ra ana, kadaghan pa siyang gilitok nga po nga nindot. Ngano ana man ka mo konsente tanan duha ka words or tulo. Madaghan man kani sa gilitok tibok adlaw. Di ba? Pero ang kanindot yun mga igsoon nga angay natong makita nga gusto ni Kristo nga maogi atong makita nga kada tao image and likeness of God. Makita unta nato ang naong sa Ginoo diha sa matag tao, dili unta masalipdan anang gagmayng mga bati nga gihapak ni Satanas, gagmayng mga lapok. Kay matod pa sa moral theology, kining atong naong ginis Ginoo, maro lagi ang yawa. Iya day nang hapakan og gamayng lapok. Nya inighapak niya gamayng lapok, imbitaron dayto niyang uban, hala nay lapok, adto niya ipa-focus sa lapok, di niya ipa-focus sa image and likeness of God. Hala, nailapok. Trabaho bitaw ko sa una, stricto kayo ang among supervisor. Nya, under man ako ang kaning maintenance, iniglakaw niya sa lobby, anaon din niya, kanang mga suok yung kayo nga mga portion ba sa kaning mga inana ba, kanang mga molding, anaon din niya siyang kamot, maglakaw siya. Chris, sama ni. Nako, sir, abog sir, pakaon ko ni Ronimo ron. Ayuhan naglimpyo. Mo to ako blob, ako ginang susiho ng kanang mga suok-suok, ako ginainom janito. Limpyo. Musuroy na sa turong yawa diri. Nang naanad sa noon ko ana, hantod karon ari ko diri makakita ko kanang mga diya ba, mga suok-suok kanang ko. Sama ning niya, natakdan ko. Pero ana na ako ing naipakaon ko ni Ronimo ana ka ana. Nasad mi sa una di ako sa bangko sa una, nasa gyapon to yung mga muanha nga mga murag mga Ginoo ba. Ang teller in town, busy in town kayo, sigig ka ng atiman sa mga kliyente. So royo din at teller kids ano ito? Ay po, alikabok po ma'am, lagay ko to sa mukha mo. Dapat malinis ito dito para ang ating kliyente hindi makakuan ko no, makadiri ba kanang murabag ugawan. Sakto man sad. Pero muna ginaingon, sakto man ka pero sakto na. Grabe tang ato yung ipamukha ba, ato yung ihapak sa naong niya ang iyang bati nga unta naa man untay daghang nindot. Di ba kasagaras maghikog o kanang mo attempt og hikog
nga mga anak moingon dayon wa na lang gyud sila nakita nako nga nindot pulos na lang gyud bati ang akong mga efforts wa gyud ma-appreciate unyag nanagani koy gamayng failure mao dayo i-highlight mao na lang gyud na ako failure na lang yun ana nobody's perfect ba ya ana nya di na lang gyud sila kakita sa akong effort nya kay mao naman ni makitan may pag magpakamatay ana hikog dayon. Image and likeness of God. Diyan nangutanan ako, Pader, sige, image and likeness of God. Unyag ni Soyop, niya siga na kaig mata, daghan na kaig patik, daghan pa kaig mga ariyos, image and likeness of God pa na. Come on. Ako galisod sa kuwatok tubag, nako bitaw, no? Niya nakakita dahil kog tubag, ingon ko dunay painting nga gihatag nga rin ako gift sa pagka 17th anniversary nako sa pagkapari na diya sa dining wa mo kita to nga bang painting ba sa akong naong wa mo kita diya gihimo na ni inila kayo si John Impas may kayong mo portrait ana tanawa niya ninyo, nindot kayong pagka-paint portig yung nindota pero naay mo so diha dunggab-dunggabo na niya iyan ang piksan o mga pintal nga lain unsa may makita nako sa image destroyed image unsa may akong bation maglagot ko sa image o maglagot ko sa ni-destroy kadtong nagbinuang sa image maglagot ko unsa may bation ako sa image hala kaluoy sa image di ba mao na kun makasa ang atong isig katawo ang atong tang bation kaluoy dili kalagot kay image and likeness of God na nagibinuangan para gud nang inyong iro god kanang inyong iro puspusa na sa inyong silingan samad-samaran pagyod maglagot ay kasiro nga nadaot ng iyang naong may ko hala kaluoy sa iro maluoy kasiro ang katong gadagmal mo to'y kalaguti kinsa may nagdagmal ang yawa mo'y naningkamot nga magguba ang naong sa Ginoo muna maglagot gitas yawa kita kas imong bana nangabit ingna kanig yung yawa giilag yung akong bana din alang noon kakita nako ang makitan ang silingan na noon gibutaan ginis yawa di ba nya unsa may imong buhaton sukli ang yawa matud pa ni San Pedro resist him solid in your faith sukli siya liguna imong pagtuo unsa may imong pagtuo nga ligunon nga kining nangabit ako ning bana liguna na ako ning bana giilad sa yawa mao na ako di gyud ko pailad sa yawa nga bisan pagpila kabok ang mahimong kabit aning tawhana ang kunon ko gyud nga akong bana and nothing gonna change my love for him ana sa to pa wa ka mailad Saban, sakto dili. Kamu sa mga bana, imong asawa gisige nag-date sa pare. Di ko pailad. Kinis father, pare gini. Kining akong asawa gi-date ni niya. Ako ginang ligonon akong pagtuo nga asawa gini nako siya. Niya pare gini siya. Musimba gyapon ko niya. Mukumpisal gyapon ko niya muhigugma gyapon ko sa akong asawa bisag tuan na nagpuyo sa kwarto sa pare ana di ko pailad maging sino ka man mamahalin kita mo na gisulti ni Kristo si Kristo sa dihang gikulata siyag maayo sa iyang mga gimahal sa dihang gipatay siya gibitay sa cross sa iyang gihigugma wa gyud pailad si Kristo nakita gihapon niya
ang mga naong nila sa Holy Trinity nga naas mga taong gasigig kulata niya ug ang iyag yung dako kayong nakita ang yawa mo'y nag-ilad ani nila di ko pailad di ko masuko nga naman kahibaw ko nga ang yawa mo'y utor ani ako gining higugmaon maluoy gyud ko nila mo to ang gisulti ni Kristo pagkabitay niya sa cross amahan ko pasaylua sila kay wa masayod sa ilang gibuhat. Kanindot ana. Atis tingin ninyo, mo na'y buhata. Di ba sige ka kakita sa naong sa Ginoo, mawagtang na imong troso, nga ingos Kristo, ikawagtang nas imong troso, makamao na kang mukuha sa puling sa imong isig katao. Unsaon man nimo pagkuha ang iyang drug addiction, ang iyang pagsuyop, maminaw kaniya dong imo kong mama, dong imo kong papa, di gyud mausab akong pagmahal nimo dong nganong nisuyop man ka. Ingon dayon imong anak, ma kahinomdom ka, sige kog hangyo nimo mangadto tag Jollibee, wa jud ko nimo dada kay busy ka. Sige kog ingon nimo, ma kanang time zone sa SMC side baganahan ta kumuduwa diha, wa gyud ko nimo dada, ingon la ka way kwarta nya kay ingon man akong silingan mangadto ta sa time zone. Anak dito ko naku asam tag kwarta ibaligya laning Siabo ka kwarta lagi ka mautong ni baligya ko nya ingon man sila ingon man ko hadlok ko saba niya kong mama di nakakasaban ay wa na imong kahadlok suyupi lang na mga duha ka tira wagtang na imong kahadlok di ni suyop kuma aron mawa akong kahadlok mo na karon na adik na noon ko pero og nahinomdom ka kadaghan ko nimo gibalibaran I did not feel that you love me. Imo din siyang ihag siga kaing mata hag nimo siya dong sugod karon kun unsa may akong matabang nimo ako na ginang buhaton pasaylua in taon ko dong nga nakasasad ko nimo nga ako kang gidisappoint sa akong pagmahal pero di gyud to intentional dong mubawi ko dong ingon ding imong anak sige ma paliti ko dito Siabo. Ana mupalit ka dili. Ha? Unyag di ka mo palit mo takli na sana imong anak nga to. Maingon din ka dong makaguba gina nimong Siabo di ko mo palit ana. Pero bisan pagpila ka Siabo imong suyopon sugod karon you can always count on me. Gihigugma gid ka. Pero di ko mo palit sa makadaot nimo. Ang akong paliton kanang makaayo nimo. Di ba? Maingon din na imong anak, unsa may makaayon ako ma? Rehab. Iparehab ti ka. Nya iniguman nimo rehab dong matabangan na ka, magpuyo na ta nga malipayon. So lama mahimo pa na. Isa gidad ako sa rehab man. Padadi na nga to sa rehab. Imo din suportahan. Nya makaamgo din na siya ito, makuha na ng iyang mga toxic. Maingon ni siya, sus kanindot es kinabuhi man o way Siabo. Nya nindot sad makay karon na usab na sad mo nako love na kay ko ninyo and you will live happily ever after. Ay magduko-duko diya ang pasabot ana og nakasabot mo pamalit mo og slot mo ra gyud na siya kay mao na siya ay makapahimo natong suod sa Ginoo kana bang makakita nata nga part data sa usa ka lawas ni Kristo nga wa deta biyae ni Kristo giubanan deta ni Kristo unya dili importante ang atong standard kung dili ang standard sa Ginoo mo na si Abraham pa man ni siya sa atong first reading misunod gid siya sa Ginoo bisag 75 years old na siya misunod siya sa Ginoo mibiya siya sa ilang lugar nagsuroy-suroy siya kuyog siyang asawa o sa iyang igagaw nga si Lot ngadto sa lugar nga gitudlo sa Ginoo bisag wa siya kahibaw kay para ni Abram wa koy akong kaugalingong gahom ang Ginoo ray gamhanan 75 years old kasagaran ana mga 75 years old imo nang tudluan mo ingon na ay, kisa man ka magtudlo-tudlo nako kabata pa nimo ako kapila nako kasabi sa ako mga elders ako mga iyaan sa dihang nisugod kog serve simbahan mo ingon ko nila sayo pra ba na siya tiya di ra ba na sakto na gitugot si man kinsa man ka magtudlo-tudlo nako
kumuton ko ng baba nimo. Ka mga bata pa ninyo, kabata pa nimo, ikang pariya ka, kabata pa nimo, tudlo-tudlo ka namo. Pero si Abraham bisag tiguang na ni sunod sa Ginoo, gipakita niya nga why age limit ang atong pagka-obedient to the will of God. And the will of God is do not judge. Ayaw paghukom nga sad-an ang imong isig katao. Hukmi hinoon kanunay nga naong ginis Ginoo. Unya kung nagusbat, ayuha, tabangi, ayom-ayoma nga maayo i-repair kung na-damage. Unsaon pag-repair, gamita rasad ang mga gihatag sa Ginoo, gugma, pailog, pagdawat, pag-antos, pagsakripisyo, pag-alagad, pag-ampo, gamitan ng tanan, ma-repair ra gyud na ang relationship o kaha ang kinabuhi. Manindog na ta, mga reperonon.